Usa ka 29 anyos nga lalaking nagmaniho siyang motor ang patay human Gipusil sa makadaghang higayon. Samdan ang Angkas nini nga usa ka 32 anyos. Nahitabong pagpamusil pasado alauna gahapon sa hapon sa usa ka gas station sa barangay Balabagon, lungsod sa Moalboal. Sa pakisusis kapulisan sa lungsod sa Moalboal, mihuno ang biktima sa gas station aron unta magpatubil. Apan kalit lang miabot ang nag-inusarang suspitsado sa usab sa motorsiklo og dayong pusil sa biktima. Matod sa masaksing siyam kabuto sa armas ang ilang nadunggan og naigo sa nagkadayang parte sa lawas sa biktima. Nakasibato sa dayon ang suspect samtang ang angkas sa biktima nga naigo sa tiyan taling gidalas tambalanan. Aduna na person of interest ang Moalboal Police Station og duha ang motibo ang ilang isubay nga kalabigitan sa giniling drugas og personal grudge. Padayon ang ilang gihimong hunt pursuit operation.